Hangtod karon, nagpaabot ako kanimo. Nagpaabot gayod sa imong pagbalik. Way sapayan nga magtipon og ngadto sa panahon ang kalaay kawili. Diin ipabati ko gyud unta ang himsog nga dinagaang niining dughan. Ang hilabihan na akong kamingaw. Wa ko na maihap ang mga higayon nga di ko lang tuyoon musugmat ka nako. Ang kangut-ngut sa paghandom kay ikaw sa daklit lang mo patimaw sa malinawon kong paghinanok. Diha sa mapinanggaon nga sabakan sa kagabion nga nagtukaw ka nako. Unsaon ko na lang kaha nga ikaw ikahibalag ko pa unta. Dinhining dapit nagpaabot ako kanimo. Kay sa tinuod lang, di ka naman mobalik. Bisan sa pagpangdisog sa panahon, nga di ko na mahimong makita. Bisag unsaon ko pa ikaw sa paglantaw.